Hello mga people, mga human beings sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel. Please subscribe, Miss Human Being. Subscribe, like, comment below. Hello! Karon lahi na po akong video nga gigama. Mo biyahe na po ko padulong ko og pagsakay ko og tricycle. Ya kusog ra ba yung ulan. Ya tundang na hinuon. Medyo layo-layo pa yun akong adtuan. Pagit ang uwan ako ito. Akong service ko hapon na. Saan ako rata ani mahuman. Ay, naakit naabot na jug ko sa ako ang gipadungan. Oy. Unya, kani akong bagbog at rabag yun. Malihok ko na ko dadibe. Hindi ko na ko naog. Unya, musod ako aning balay nga akong home servicean. Bugat yun ni akong dala. Unya, mura rabag yun ni hagdan na ba yun siya, oh. Ani rin ikutok kaya akong ipaalsa sa kay murag di makaya saka sa kuha. Kaning mag home service ta ang ato ang trabaho magkalat ni mag color ko din magriban ko ug buhok magkalat yun ang ato ang mga gamit ingani siya, oh. Na dili gyud lalim ang home service kay di man kadimao wa kay truly pero sige ra kay challenge mo pud ni ang trabaho ini mga color gawas para atay timbangon pagkahuman is ingani ang show tanawa nang ako ang mga medisina walay butangan walay truly ingani siya ka ang drama basta mag home service agwanta jud pero mga VIP ni ha di ni basta-basta ako ang mga customer karon pagkahuman nakulura na dali ra kay ni color kay labi na jud kani bitaw sige og kaligo og warm water dali ra sa maduklan unang ang color dili maabtan og 45 minutes hing color na ya dili man gusto kaini si ma'am hayag ang buhok nga ani re color murag gamay lang shades dili gyud ingon nga gikuluran og askin kinayagan ang iyang buhok dali ra jud kaiming color kay refine pud siya buhok kanang tulid na daan karon nabutang na pud ko kawas kay magbutang ko og rebonding nga bonda stick dali ra pud kaayo siguro nimo tulid kay ang buhok straight naman ni kuha na nako ang mga tikwas-tikwas. Ka-apply na po ko og bunda stick nga medisina siya ang buhok. Dali ra kayo nimo tulid kay straight kaayo ang buhok. Ya dili na ko ni siya plansahon. Ako rin siyang bluwiron para mo straight lagi og iyahan natural lang kayo ang buhok ba. Ang purpose ra mo gud aning akong gibuhat karon di siya ganang plansahon. Ako ra siyang kuhaan og tikwas-tikwas kay normal lang sa straight og buhok na agi manikwas. Ya pagkahuman ani ato siyang banlawan. Ang iyahang buhok straight na daan oh. Ako rin siyang i-blower o kadyot kay basta straight ang buhok. Gamay na kay kapil iron na pinid na ng iyaha. Ngayon mo siyang bundastik. Dipindi ni sa klase sa buhok. If ang buhok wavy kaayo dili pwede na ito nga dili plansahon. Dapat plansahon yung buhok. Ang siya sila'y sudlayon na blower-bloweron para mo pinid yun. Ingana ang mga technique sa bundastik. Daghan sa procedure, pwede pulot, pwede i-ribbon. Ya, pwede rin na ito dili plantahon. Ayan. May trabaho nga, instant ayo. Pero dipili lagi po sa buhok. O straight na buhok, pwede rin natin ito. Banlaw sa po ang neutralizer. Gabutang na po po o bunakyor. Ngayang buhok o sinaw kaayo. Humok ka isang tanan kay straight di siya buhok. Gwapa juga ni pagkahuman. Resulta ani, wow juga ayo. Kinagwapahan ng buhok ni ma'am kay basta straight og buhok nindot og samot labi na kay gibundastik ya gibunakyor nako siya para mo samot og kanindot ang buhok kani mo ni siya mag-service ngani ang show tanawa balawanan kuan siya kanang murag sink or lababo ra ba ni sugasanan ina sa CR ni nagbanlaw kay wala man kun siyang pumawon ari so ingani siya wa agwanta jud ang mga customer basta naaring home service kung mas maayong home service kay balay ra ba dali ra kaayo mura ra pag at home nga na agwanta ra yung customer kay medyo sa sakit yun ang buhok so kay ra na nila kay magpagwapa baya sumagwapa yun ang buhok pagkahuman muni ako ang gikuluran ya gibutangan ako bundastik pagkahuman gip blower lang kay dili gusto siya og akong plansahon kay ang buhok straight na daan humok ay sangat tanan basta medisina na to nga Swarovski product ingana siya kahumuka unang akong ingana okay kinahumukan kaayo ng buhok dili na magubot bisan pag ato ang gubot kun dili ko na magubot kay gwapa jud kaayo ug
Sa tanang nagtanaw sa ko ang YouTube channel Miss Human Being, daghan kayong salamat. Kung sa sunod itong kita-kita, daghan kayong salamat. And again and again, thank you. Bye-bye.